Tanan. Sa kuno'y nakalahi sa itlog ug sa balot? Lahi ang balot, ma'am, kay may balhibo. Ang itlog may balhibo. Ang balot kay may balhibo. Ang balot, umaanak pa na o kumang pumipiso. Ang itlog, wa pa na ma-age, wa pa edad. Ang balot na naman ay piso. Tong itlog, pugak pa man siya. Ang balot naay piso niya, ang itlog wa. Ang balot na edad, walay edad ang itlog. Ang balot na edad, 18, 16 ana. Murang ko ana eh, kay gikan sa itlog niya may gikan balot kita itlog. Ang balot na ay manok, ang itlog way manok. Kanang sa itik nga itlog. Ang balot, ang balhibo nasa sud. Ang itlog, ang balhibo nasa gawas. Tanaway mo. Pareho man na sila itlog ba? Pero ang kalahian niya? Luto lang balot, hilaw lang itlog. Itlog kaya ng plain na niya, ang balot kay nay piso. Taman!